Ayo. Opo. Ganyan pala yung Sir Rodolfo. Ma'am Annabelle. Hi ko, ma'am. Aming tagay. Ayun sa... Oo, pwede sa provincial health din na. Hi, sir. Ay, saan lang, dari? Pwede mas siguro. Ikaw, ma'am. Bola lang yan. Na may mga question lang. Dari lang ka, sir. Dari lang sa... Ikaw si Sir Rodolfo Cagcom, sir. Provincial Health Line ni sir. Oh, hell no! Dari ka mo itong bagulang cover sa COVID. What? Bali sa City Health of ni sir. So, nakatalan ang record sa provincial. Paano masabi? Positive atong last, pero nag-recover na. So this time, visit para sa mga patient before nga na okay na. Sana all! Kay na mag-conduct na po niya another swab test. Oh, hell no! Okay natin mo, sir? Kay for finalization na, sir, ba? Para confirm na yun niya negative. Wow! siya ito kadua bila siya yung swab test sa health dire sa mga yung ulit na yun sa ISA. Ginusto mo yan eh. Sa isa man siya gikan dahil no. Paano masabi? So, okay ra nimo, sir? Hadyo raman, dili naman pud sa pin. Hindi totoo yan. Okay ra? Dali lang pa, sir. Dali, sir. Hadyo lang kaya. Bola lang yan. Sir, naon sa malingan ni sir. Provincial health po. Ha? Provincial health. Taga provincial health. Ano mo dai sir? Ano dai kuan sir? Oh, hell no! Okay lang. Kaya na lang. Okay ra? Dali lang, sir. Abi na mo og vaksinan siya sir. Ha? What? Abi mo vaksinan sir. Sumali ko. Dili man kita na mo ni vaksin ni sir. Paano masabi? Oh no! Kaya rin mo, okay? Diba? Dari kasi
Prank lang po. Joke lang po ang lahat. Okay? Makahingi lang kami ng bangko, okay ra? Maghulamig bangko. Sige lang. Palikuran na daw si sir at si ma'am, okay? Sige lang. Sir, okay na ka, sir? Pulbaan ka? Paano mong mas pa? Para makita ang kagwapo. Kaya nga dyan mo giswag, sir. Pero magpaswag review po doon ka, sir. Masunurin si sir sa government. But anyway, sir, it's a prank. Tanawa po, sir. Kinahan ba ka? Tanawa. Wow! Palakpak ka naman natin. Alright, so may to sir. May to sab ka ni mo, ma'am. May to sab ka niyang tanan nga na diri karon, okay? So sir and ma'am, base na tingala na yung kinsami, mapilay na sa amin, no? We are from Everything Surprises. Tanang ganina sa pag-ingin mo nga iswap o parang si sir is prank lang po. Dili siya tinood, okay? Sir, okay na ka sir? Okay, so dili di ay mag-swap. So nanay surprise delivery para sa inyo ha? And then, nalay isa ka special person, nalay mga tao na gustong hatagan, naging manani tungod sa ilang kalipay, no? Nga nakasurvive without si sir. Palakpak ka naman natin. Okay! Ayan, so this time, since special kayo mo sa ila ha, kalangga kayo mo niya, nasa i-prepare na mga gifts para sa inyo, alright? So this time, nasa ipadala sa inyo ha. Para sa inyo ha ni ma'am, nasa bouquet of money and 1,000 roses. Wala ka na yun. Happy birthday! Ayan! Siyempre kay si ma'am na gift para din mag-sell na subject gift, okay? Pero this is for you, sir. Masalamat lang para sa inyo, ha? Nabigat, nabigat. Okay lang, sir. Tindog ka dyan, sir. Ay, moral, dili man may makaya. O, dyan lang ka, sir. Dyan lang. So this time, sir, okay lang. Ay, mahaning binahuling ka ng ribbon. Excited na ka? Wow! Palakpakan naman natin! Palakpakan natin! Gilahagin, sir! Sige, pagin, sir! Nagsan ako, kape naman na ini. Sige, pagin, sir! Pira, pagin! Sige, pagin, sir! Ay, wala pa ba, sis? Alay po na, sis. Alay po na, sis. Ay, dito lang ba? Sa likod na yung sir. Mahal lang po mga grocery. Yun! Panaghan, Malayana! Mas kayo mo pinasyo mo? Isa kayo next na. Wow! Malakpakan naman natin! Wait, makita ko naman. Makita ko. Ayan, dami. Alright, sir, and happy na mo? Alright, grabe. Sir, happy na ka, sir? Okay, syempre, sweet food sila sa mga, sir. Inanisan sila ka special. Inani ka nila ka special, inani sila ka sweet sa mga. Kasi lagi padala sa mga Ferrero Rocher chocolate. Ayan. Gusto ko lang yung occasion, no? Grabe natin. Ibabati kita lang. Special ka sila, sir. O happy ka kayo sila, okay? So this time, dili lang kay kanina mga gift. Tapos sila ipadala sa inyo, sir, na Family Pan Jollibee Spaghetti! Wow! Tulo ni siya kabuok. Gara ba? Okay, ano lang siguro. Walang kanan, doot, dari na lang. Ay, sorry. Alright, syempre, no, as we celebrate, dahil thank you nila sa inyo, sir, and ma'am, nasab sila ipadala sa inyo ang Alberta's Pizza! Alright, tinilong kay kanan. So, syempre, narinig sila ka-sweet for you gihapon, sir and ma'am. Nasab sila ipadala sa inyo na kakanin sa bilao! Happy
Happy Thanksgiving. Okay? Isa kay Kamhaka gani? Dili lang kay kanan, nasab sila gipadala sa inyo ang mga answer. Pansit sa Bilao mo! Mana on? Ang dami na to. Paningot na si ma'am. Dili lang kay kanan, nasab sila gipadala sa inyo ang mga answer na. Ulo ka bang ugis ni John na! Wow! Ang daming sponsor. Okay, dito lang. And aside from that, syempre, ay mga pagkaon dili sa mga nasab sila gipadala sa inyo ang mga soft drinks mo, pampahilis. Ayan, sa inyo lahat yan. Dili lang kay kanan, syempre, no, na ipagkaon, talagang assist nilang ma'am and sir. Kini bisag walay occasion, bisag may occasion, every time na gini siya always, gini siya wala. Nasab sila gipadala sa inyo ang red ribbon cake. Alright, no, marang nahatag naman ginakuntan ng surprise gift na gusto nila pa-iwot sa inyo nakakaroon, ma'am and sir. Excited na ka, sir? Mahibawaan ang kisay gahatagan ni. Palit ko sa cake. Alright, sir. Ikaw, sir, excited na ka? Ikaw, ma'am. Naka-ni. Naka-idea, sir, kinsa ni? Naka-idea kinsa gahatagan ni karon sa inyo. Kinsa ka ha? Kinsa? Wala idea, okay. Karon, ato ang basahon ang ilang letter. Aside from this gift, kanina naka-set up the sa van, and then yung mga surprise gift na gusto ipabot sa inyo ha, nasa sila special letter. So, dili na tayo mabawan karon o kinsay gahatag ganing nga surprise, no? So, dili nila gusto ipa-express sa inyo ha, unsa mo nila ka-love, okay? This time, dara na. Sa kani, Secret! relax lang, sir, ha? Sa among pinalangga na Papa o Lolo Dolfo. Wow. Kami mapasalamaton kay sa Ginoo nga nakasurvive ka sa COVID. Magpalig-on lang ka para mag-chat-chata o manganta sa videoke o My Way. Imuhang favorite song puhon. Mingaw namin ni mo Papa o Lolo. Papa Lolo. If ma-okay na dyan ang panahon, manguli kaming diha tanan sa Mindanao para magsamok-samok na pod minimo. Di man tuod, kami always maka-express kung unsa ka namo ka-love physically, kay layo man minimo, pero kay baw mi, na kay baw ka, na love kay ka sa imong mga anak o mga apo. Sobra mi kamalipayon nga ni fight jud ka kay COVID. Kay Baumi, nga gitabangan ka ni Lola Bibi sa heaven mo fight. Kay Voice of Me, kung unsa ka ka-fighter among Papa Lolo. Unsa ka fighter among Papa Lolo. Liwat jud ming tanan nimo mga fighter. Ha ha ha. Ayaw na luya-luya ha. Manghinaot kami nga maulian na jud ka og tagaan ka pa ni Lord og baskog sa imong lawas og taas pang kinabuhi. Wala man mi diha karon tanan. Hinaot mi nga nalipay ka sa among pa-surprise nimo para pud ma-feel nimo nga naara jud gihapon ming tanan para nimo og ang among gugma og kamingaw diha sa imuha. We love you so much.
PS, kay Annabelle or Auntie Annabelle, daghan kayong salamat sa pag-asikaso, sa taas na pasensya, sa pagpalangga sa among amahan o lolo. We appreciate and love you for that. Hinaot sad mi nga tagaan sad kag mayong panglawas ug taas pang kinabuhi ni Lord. Stay safe and stay healthy kayong dalawa. Lots of kisses and hugs to both of you. Mwah, nagmamahal, mga palablab mong anak o mga apo. From Manila na si Joel, Jeje, Kim, MJ, Kurt, Jesse, Dex, Jericho, and John. O sa mga nasod sa Cebu, Mary Grace, Johnny, Lian, Skyler, Kyle, and Steph. And then, ang nagpadalagid ni Sir Sender I see Ma'am Iris, and then si Ma'am Faye, and Lee ng Hong Kong. Palakpakan naman natin! Ayan, so dili lang kay kananapag yun. Si Swain ng Spain, si Ashley ng nasa US, si Yen ng Sweden. Ayun, palakpakan natin. Alright, so kabalo na magita sir kinsa gahatagan nga surprise, which is ang imuhang mga anak ug imuhang mga apo, especially kani si Ma'am Iris ug si Ma'am Veno and Lee nga nasa Hong Kong karon ug sa uban nimong mga anak ug mga apo. So sir, unsa imong ikasulti sa ilahang gihatag nga effort karon nga para ma-surprise ka? And then, unsa sab imong ika-response sa ilahang letter? Kasi yung nga pamagi sir is talangan gipabati, proud lang sila and happy na naka-survive jud ka, nakasugakod jud ka, no? Para malagpasan ning situation sa imong life. So this time sir, sa imong kasulti, dali lang sa camera, kay naglantaw sab sila sa imong karon. Salamat ito. Una sa ino. Sa akong mga anak. Akong mga apo. Salamat ang pagkain ko. Hindi lang hindi. Tubangan ko ito. Palakpakan naman natin si Sir! Alright, dagang kayong salamat. So, nang gihilak na rin. It's okay lang po, sir, nasabi ko nga kanang iwang luha karon is luha na siya sa kalipay, no? So, it's a tears of joy. So, syempre, wala din ka-expect sab si sir nga na rin mabot karon. And then, we thank God sama sa iyong gisulti ni sir na pasalamatan kita sa Ginoo, unang-una sa lahat. Ang Ginoo gid atong pasalamatan, sir, no, na kitagaan pagitag chance nga para makauban na to ang tibuok pamilya no makasudong ko kasi mga anak ug sa mga apo. So dalaygon kayong dia sir sa imong kinabuhi nga survive jud kani ina sakit. And then aside from that, so syempre si Ma'am na ako diri. Ma'am, unsay imong ikasulti sa ilahang surprise nga gihatag sa inyo karon ug sa ilahang letter nga gisulat ko sa inyo. Una, salamat sa atong labang makagagahong sa iyang gihatag nga ikaduhang kinabuhi ni Rodolfo. O sa iyang mga anak, apo, daghan kayong salamat sa inyo ang pag-suporta sa inyong papa. Daghan kayong salamat sa inyong mga pag-ampo, sa inyong pagdasig sa inyong mga papa, lolo. Nga, mao nga naghatag gid pud fighter siya tungod sa inyong mga pag-ampo ug sa inyong pag-encourage niya. Maoran. Palakpakan naman natin. Alright, daghang kayong salamat sa itong mga audience. Daghang kayong salamat, ma'am. Alright, so this time, kaya namin i-prepare nga song. Sa nasalit ko nga kanayang luha is duha na siya sa kalipay, no? Wala dyan kag-expect ron po, ma'am. Kaya nga dyan mo iswab na lang dito. Walang iyo ko nga sakit. Sakit, no? Lagi. But anyway, it's a prank lang ang tanan. And then this time, nasabi ko nga, lipay dyan sa mo nga, wala mo ga-expect nga na mabot ngayon na ni Karon. As pa thank you nila, especially sa to ang labang makagagahong, no? So this time, kay namin i-prepare na song para sa kay sir na favorite kay niya daw nga song sa kanina kanta, no? Excited na ka, sir? Haranahan ka na mo, sir. Then aside from that is, okay na, makatindog pa ka, sir. Kanang
kan lang mag-sweet dance para i-sweet dance ka. Kanang mga nadari karon, sweet dance na to si sir ha. Tanang gusto nga mo puli lang. Alright? Sige, tindog lang sir. The end is near. Hawak ka sir, So hawak. I face Yun. the final curtain. My friend, I'll say it clear. I'll state my case, of which I'm certain. Prepare to mapuli ha. I live a life that's full. I traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I planned each turning course, each careful step along the byway and more, much more than this. I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you know, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I gave it up and spit it out. I spit it out and I Ay ma'am, puli ma'am. Loved and cried. I've had my fill, Hanapin ta? my share of losing. Ito na lang sa ma'am. And Jen, now, bati ka dyan. as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, oh no, not me. I did it my way. Thank you so much sa manindot nga song. Alright, so this time, mungutan na lang ko, okay ra ka sir? Happy ra ka? Ikaw ma'am? Nagustuhan na ninyo ang song? It's your favorite song daw sir? Ayan, gabi no? Special di kay sila sir. Even sa imong favorite song, is talagang gi-prepare nila nga para ma-enjoy mo ha ang ato ang adlaw karon nga lang gihatag o gihatag kay higayon para sa inyo nga para mapalipay mo, right? So this time na kami another set of song pero dili na magpaili. Okay ra. Medyo jolly man siya no? Ayan. Okay na dali na tapok ta dali tanan. Dito sa luyo ni ma'am, ni sir. Sige po. Come on lahat dito. Diyon, sabayan lang natin kung sino yung kabalo ani nga kanta. Dali lang, dali. Sige, another song. Alright, taktak lang. Taktak. Ganun lang. When I'm gone, will you take good care of everything? Will you keep wearing your wedding ring when I'm gone? And when I'm gone, will you take it out all the photographs? Maybe spend a moment in the past when I'm gone. Will you miss me?
keep me in your dreams, in your heart, in your life. Sometimes I want to run to you like lovers do, when love is new. Just for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both chase our fantasies, love will bring you back to me. When I'm gone, I'll be thinking about you constantly. 'Cause you're locked inside my memory from now on. And I know that we said we needed time apart, but your love keeps pulling in my heart. Will you miss me in the night? Will you love me out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, in your life? Sometimes I want to run to you like lovers do, when lovers do. Just for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will Michael stay. Jackson. And someday, after we both chase our fantasies, love will bring you back to me. Oh. When I'm Go, nanay. Palakpakan naman natin. Yay! Alright, so thank you so much sa pag-participate. Okay, so lito na nato. Okay, since nanayaw naman no, manayaw na lang punta. Ali mo, dali. Ali mo, tanan. Dali mo, lain na po ni mga apo. Di ba mag-participate? Sige na, mga apo, talagsara kayo minga na dali. Talagsara po ni kahigayon. Sige, yung sa mga ngalan na ni Getong, tagsa-isahon. Dali lang. Sige, ready? Ready? Pasay kibis Back! Lekong sos kiri Back! Go, nanay! Skip, skip, skip Yun ha! Wow! Galing! Very good! Pasay Ready? kibis Back! Lekong sos kiri Skip, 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 skip Ready? Hinahilay, bisa ko sa action mo na eh! Bisa ko sa action! Pasay kibis Sige na, nanay! Sige na! Lekong sos kiri Skip, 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 skip Hinahigad! Imang, wala ting awil! Hihataw! Hihataw! Hinahataw! Pasay Ready? kibis Back! Lekong sos kiri Back! Lahi lang yung mama! Skip, skip, skip Isa ko sa mama! Okay. Sige ma! Wala ka na human! Pasay Final kibis performance go! Lekong sos kiri Skip, Isa ko sa mama! skip, skip Yeah! Go nanay! Go! Grabe! Pasay kibis Sige ba? Lekong sos kiri Skip, skip, Go nay! skip Alright!
palakpakan naman natin. Grabe. Sir, na-enjoy na ka, sir? Silang performance? Ginahan na ka o kaganahe? Ginahan din. Wala, na-enjoy niyo sa'yo. Ang kwarta, wala na. Joke lang. Okay, so this time natin cake. Sa mga brand ng cake. Isa ko lang celebration, no? Okay, sige sila tayo cake. Ang kabutang sa to ang cake. I love you, boss. Palakpakan naman natin. Hey. Alright, okay sir. So, gi-surprise kasi mo ang mga anak. Basta na kay kadungag sa man imong declarations, imong self or wishes. Sa inyo ang mamatag usa. Okay? O, start na kay sir. Salamat sa tanong. Ako mga anak. Ako. Relax lang sir, relax lang. Okay na? Okay na to. Si ma'am naman. Ikaw na lang ma'am, in behalf. Salamat kayo, dako kay mong kalipay aning surprise nga inyong gihatag kanamo karon, labi na gyud sa inyong papa. So, sa pa ma'am? Ako sa mga declarations or mga wishes sa inyo at balahan. O sa inyo Ang ang akong tanan. wish, sa tinuod lang, dili pa gyud ko gusto mawala siya. Sa iyang pangidaron, dili pa gyud ko gusto, mo gina akong ipangayo sa Ginoo. Lord, mangayo pa gyud ko nimo dugang pang kinabuhi para namon duha. Maura. Yan, blow the candle sir, blow. Alright, thank you so much. Alright, so nagkakisalamat naman sir. Nasayad kong grabe ka-happy. Isang taon nga walay celebration karon at least, di ba? Napaabot din siya nga surprise para jud nga mapalipay mo nila. And then they are so happy also nga para naka-surprise din si sir, no? So manang kami din is sobrang happy din, no? Sa pagdawat niya sa Madrid, and then especially sa mga clients. So we are so thankful and grateful for choosing and trusting everything surprises. Ma'am Irish, Adi din, Adi Irish, Fair and Lee ng Hong Kong, right? Palakpakan naman natin sila. And then for the rest, dun sa mga ibang anak ni Sir, kung mga apo, nasa Manila and Cebu, nasa Spain, nasa US, at nasa Sweden. So hindi ko na isa-isahin sa sobrang dami nila, no? So unang-una sa lahat, pasalamaton kay Sabni nga happy ka, Sir and Ma'am. Happy na ka, Sir? Grabe, no? Bisan wala to okasyon sa pagkakaroon, at least gipabati git nila nga special kay mo sa ilaha. O wala gid sila nakalimot sa inyo ha. Every time bisan tuod nga nagkalagyo mo this time, ang ilahang pagmahal, ilang mga paghigugma diha kaninyo sir and ma'am is nag-remain constant o kung sa tong naa sila pod nga naadari ka. Murag gipabati naghapon nila nga naa gyapon sila diri, alright? So wala man tayo occasion but sakto gid puti mong giingon, ma'am, nga sama sa imong giingon, ipangayon nimo sa Ginoo nga tagaan pagid mo og bugak pang kinabuhi kay gusto pagid mo nga mag-uban pagid dukay, no? Dili lang kay kamong duha ni sir, especially sa inyo mga apo ug sa mga anak ni sir nga na sa layo. Nasayod ko nga napagay time will come nga ug okay na ang panahon magkatigo mo diri sa ibong pamilya. Nasayod ko nga kana i-provide yun ang sa Ginoo sa inyo ha nga para kahit usa magbalik nga magbalipayon nga maka-celebrate na pod sa bisan unsa nga okasyon sa inyong kinabuhi. Alright? So sir and ma'am, salig lang kita sa Ginoo always. Sakto gid kayong another life nga naka-survive jud ka nga gihatag gid sa Ginoo, gi-protect gid ka sa Ginoo nga para makasugakod sa unsa man imong giagian past few pila ba months pa ba or unsa ba nga nangagi. At least naka-survive ta. Nasayod ko kanang tanan is pagbuot sa Ginoo nga makauban pa gyud ka sir sa imong mga apo, sa imong mga anak ug sa imong wife nga pud nga naa diri karon. So we are so happy, nasayod ko nga ang good health magpabilin sa inyo ha, ang kalipay, ang kalinaw ug gugma sa inyong tibok pamilya. Remember lang gid nato always nga wala tay laing sampiton kundi ang ato ang Ginoo lang gid always kay mo ginay naghatag natong protection sa adlaw-adlaw nga para makasustain ta no sa atong mga buluhaton, para makapadayon ta pag kinabuhi ingon nga nalipayon no uman ang Ginoo sa atong kinabuhi. So pray lang ta always, and I really believe na wala tayong mga pag-ampo nga dili ihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Alright? Especially kaning nahitabo kay Sir karon nga success jud na nahib na fight gyud sir no. So
So God bless you more, sir and ma'am, especially sa yung Tibok pamilya. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Alright, thank you so much everyone. And then, bye-bye. Flying kiss ka, sir, sa camera. Bye-bye. Very excited na, sir. Bye-bye. Thank you. Yun. Dali, ma'am. Bye-bye, ma'am. Thank you, ma'am. Yun. Dali mo. Bye-bye. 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 Thank you, Tra. Bye-bye. Alright, so thank you so much.